Kung pananglitan magkuyog mo sa imong mga ka barkada or pranang mga reunion nya mataymingan nga nakabsa na mo pagkaon nya 40 mo kabuok nya 7 na lang kabuok pan, malipay pa mo dili? Labaw na gitingalig 400 mo kabuok nya 7 na lang kabuok pan, malipay pa mo nya 40 na ninyong gutuma nya jutay pagyud nga sudan isda nga gagmay nga nang putput, lipay pa mo ana dili? Di na. Samot na gyud 40,000 mo kabuok nya 7 kabuok pan, malipay pa mo dili na? Si Kristo nagpasalamat sa Dios tungod sa 7 kabuok pan og sa gagmayng isda, jutay nga gagmayng isda, aron iyang ipakaon sa gutom na kaing mga tao na hapit na gani kuyapis ka gutom nga 4,000 kabuok. Unsa may pasabot ana? Ilingay mong tupad, nakasabot ka na? Nganong nagpasalamat si Jesus ngadto sa Dios tungod sa 7 kabuok pan o jutay gagmayng isda aron iyang ipakaon sa 4,000 katao? Wa mo kasabot? Wa sad ko kasabot. Tungod sa iyang dakong gugma sa Dios. Ang gugma ni Kristo sa Ginoo why gitawag na to bag perfect, wa gyoy gamayng duda. Kita madudahon man kita. Pagkakita ni Kristo nga naay 7 kabuok pan og jutay gagmayng isda, iya dayong gihuna-huna nga kini gihatag sa akong amahan. Gift ni, grasya ni, gikan sa akong amahan. Nya ako ning ipaambit. Wa na siya maghuna-huna og mapaigo ba o dili, kay ang iyang gugma sa amahan nga namuhatag yung grasya, why duda. Ana, mo to nga paghatag niya, ang resulta gisigihag padaghan sa amahan. Kay nahigugma man siya. Nya ang amahan, ang Dios amahan, wa may limit ang iyang gahom. Iyang gisigihag hatag. Pareha ninyo ba mga ginikanan, kanang inyong anak nga masinupakon kaayo, kusog ay mo reklamo sa inyong ihatag, tagaan pa na ninyo, dili na? Sama mo, mga amang mo, di mo mumtingog. Di na oy, kasabaan pa na nimo. Ika gitagaan na kang buanga ka, magsige pa dyan ka diya kilak-kilak, apakon ko ng naong ni mo ron, mana dyan ka. Masama, di pa naigo. Labi na maginang imo diha, mana ka. Pero ang anak na di gyud mo reklamo, niya kada niya kadawat, madaghan og majutay ang imong ihatag, magsigig pasalamat nimo, muparaig nimo, mudaig nimo, ganahan kay ka magsigig dugang og hatag, no? Mo na siya. Sige, lingay mong tupad. Ing na nakapasalamat kas Ginoo ng imong kilay. Ing na. Gamay ra magina ina nakapasalamat kas Ginoo na imong kilay o imo na nang gikis-kis. Kita minus kay tagpasalamat. Anang iyon na ba abi kay nipis naman ang kilay, kiskison na yon. Mura lagwa ba? Pero hinatag biyan nas Ginoo. Basig dili na ka maka-appreciate ana, basin kuhaan na Ginoong kas imong imong naong. Ang Ginoo di man day ka kapasalamat sa gamay. Mao na si Kristo sa iyang pagpanudlo ningon sad siya, ang kasaligan sa gamay, kasaligan sad sa dako nga grasya. Mao na pasalamat gyud. Mao na the best
or one of the best expressions of love kanang pagkamapasalamaton. Kinsa dinhing asawaha nga magsigig yung pasalamat sa bana, iniguli sa bana sa inyo, taas ang kamot. Ngay usang ni isa na duha na sila. Kinsa ninyo mga asawaha nga magpasalamat sa inyong bana, iniguli nila kaadlawon gikan sa ilang kabit. Taas ang kamot. Wa na. Tanawa, ingon ana mo kayawanon. Bana raman gyapon na. Grasya man gyapon na. Di ba? Ingka nga tumas kabit pa dir. Ay ang kanang iyang gamay nga oras, gamay nga pagtahod nimo isip asawa nga niuli siya bisag tulo siya kaadlaw dito sa kabit. Igo na ng pasalamatan. Uy, kasadi na gyud mo uli. Di ba? Di ka ka-appreciate anang gamayng oras niya, nagihatag nimo, niya motog siya kadiyot sa inyo, niya maligo o man balik na sa skabit. May na lang na nakatog o kadiyot. Di mo ka-appreciate ana. Tuan na. Mauna, minus sa kayo mong pinalitan og slat. Nga naman, magsige magkwenta. Sige tagpalit og slat, di pa mangita iyuhunong balay, di pa mangita palitunong sakyanan, di pa mangita bera ng utang. Gasig kag kwenta ana. Pero ang tinud-anay baya, ang pagpalit og slat dinhi sa simbahan, maunay makatabang aron ang imong relasyon sa Ginoo mas mulambo kaysa magsigi kag invest og kwarta layo sa Ginoo, silutan kas Ginoo. Muna nahitabo ni Jeroboam diri sa unang pagbasa. Ing siya ay na mo pangadto sa Jerusalem, usik-usik sa inyong oras dito, adto pa mo muhog, kolekta, adto pa mo dito muhalad sa inyong mga baka. Maghimo na lang ko diri mga baka, mga altar, diri na lang mo. Sukuas Ginoo, gisilutan si Jeroboam eh. Nilingay mong tupad, inagusto ka silutan. Inyo ba kung totoo kag hait kayo? Ako ra ganin ang gi-explain ang atong gibasa. Pero salamat ha nga doon natay mga igsuon nga naningkamot gyud pagpakita sa ilang gugma na malit gyud slots. Bulahan kadtong mapasalamaton kay mahimo sad silang manggihatagon ug mahigugmaon. Si Santa Scholastica naa ni siya'y motto nga nag-ingon, he who loves more can do more. Kinsa siyang nahigugma o dako, makabuhat sa dagko. Nakasabot mo ana? Wa mo kasabot? Kung dako taggugmas Ginoo, dagko sa tagmabuhat. Muna si Kristo kay nahigugma magmaayo sa amahan, dako kay siyang nabuhat. Kaya niya ang tubig himuong bino, ang 7 kapan makapakaon og 40,000 katao, masubraan pag 7 ka bukag. Ang patay pwede niyang buhion, ang mga masakiton usar lang kahikap, maayo ang mga giyawaan, mga wa ang yawa tungod sa iyang dakong gugmas Ginoo. Si Santa Scholastica, nag-istorya ni siya ang iyang maguwang si San Benedicto. Dito kilid kay silingan naman ni silang monasteryo. Dito sila nag-istorya sa boundary outside sa monasteryo ni gipuy-an ni Saint Benedict. Istorya sila maayo the whole day, sharing sila about life, about God. Pagkagabi na, humagpanihapon, ingon na ang iyang igsoon si Saint Benedict, muuli na ko sa akong house dito sulod. Ingon sad si Santa Scholastica, ayaw sag uli, gusto ko mag-istorya tahangtod sa buntag. Ingon, nayabag ka diha, ayaw anak, muuli ko kay dili maayo sa mga munghi o mungha nga magsigig mabuntagan outside sa monasteryo.
Pagtubag ani ni Saint Benedict kuno ning ubo sa lamisa si Santa Scholastica og nagampo sa Ginoo nya pagyanghag sa iyang ulo mi dugdog, mi kilat ug miuwan porting kusuga nga way usa nilang makabiya sa lugar nya ningon dayon Santa Scholastica, sige uli na. Ingon dayon si Saint Benedict, pasayloon takas Ginoo aning imong pagka stubborn. Siya dili man ko stubborn, mas nahigugma lang ko sa Ginoo kay kanimo mo nang nakahimo ko ani ikaw man ka mosugot sa kung hangyo ang Ginoo ni sugot man pundo diha kay magstorya takotob buntag kay mao nay pagbuot sa Ginoo. Mao to napugos si Saint Benedict, nagsige sila istoryahan ay parte Ginoo hangtod pagkabuntag. Nya mga 3 days after nakita ni Saint Benedict gikan sa monasteryo sa iyang igsuon nga misaka ang iyang kalag ngadto sa langit nga malipayon. Nindot no. Tanawa di ba kamong naminaw sa kung wali nga taas-taas pwede na mo mamatay. Kamong gaduka-duka kay di na mo ganahan maminaw, peligro mong maimpierno. Nya pun pagina kamong naminaw suwali unya nalipay unya mo palit og slat, pwede na gyud mong malangit or adto na gyud mo sa langit. Kamong gasige dihag bungol-bungol na miligro mo kay wa mo mahigog maayo. Nya kining pare asa man ipadong sige baligyang slat. Secret. Sige manindog na ta.